kuan designing offer na siya kuno yung kudkud kay ganahan man siya mukudkud pasagdan kay ron dako kuno yang buktan bitaw guys sana maadong buntag kuan deron kanang Domingo diyan sa aman guys Domingo maron namay ning mag-open og tindahan nya kay malagi na bag 18 malagi na ting open lagi na mga pitsaha mga 18 mga 20 basta na yung mga 00 so papaswerte ko no hindi mo zero hinuon kay zero. Bito, di ba? Mo man ipausod jud sila diri kung mag-open kag tindahan, mabalhin og balay. Nay mga pamahiin ba? Blessings yan na kanang 18 na day zero na. na duha ka 00 ana. 8 na. Ang mga swerteng number ba sa kalendar? Mga 20, mga 30, mga 18 nga na. So si Zaining kuan kanang tawag na si Zaining kudkud kay ganahan lagi sa kudkud kay balik na lagi na sa eskwela ugma pohon. Ayaw niyang munya ka mabalik. Lunes buntag naman to ugma unsang klase day ugma. Nandiyan nagistorya day mi dari karon si Sabasanak. Kanang mutanan ni ko nila og unsay ganahan ba jud sila mo maninda sa man ganahan mo? Nya sa may kaya. Sa may Kani jud ni sang bata sis ganahan jud ni sa mag negosyo kay bata pa ni nagnegosyo na ni sa Manila palamig unsay to mga paninda bisag unsa ba nya gabi ni hapon may mo jud imong gi istoryahan siguro na ni kalit man jud kag misis na sis nga mo jud ni imong topic gabi pag panihapon na mo kanang ganahan lagi nga paundangan na rin kuno kog vlog kay magnegosyo na lagi kuno mi kay hinay na kaadron sis ang vlog. Mo nang ako ganing kamot jugog kuan nga nang dawat kog mga order biko mga minatamis ja karon magluto kog minatamis. Ganahan man sila dana inung suriso jud noon kay mahalin man na pero ang problema lang jud sis kay ang kuan rip kay among rip ha kumun among rip kanang daghang kadto ni sud ja naapoy kuan gipang sud nga kanang ang paninda lagi kay maninda lagi pug mga sudan jagahang pag umangken pud sang bana napud say paligya pud mga kanang humid na pud siya ba nga kanang gikan sa Cebu City katong lumpia. di katong usanay Kato ganing ano? anay mura sa lumpia ba nga murag ubod ba nasa Cebu City nga may patok po sa Cebu City sa pungko-pungko katong paliton bitaw din nga ang sausawan nga hang nasa susarip daghang kaadyon dyan na po yung mga suriso mga hotdog mga kuan kay iyang paninda kuan man fishball kikiam nga na prito-prito nga na mga kanang kuan katong usapod katong sumay so puno ka ang mahang rip di pa pud makapalit og rip sis kay wa pa lagi pud ni mahuman wa pa kuryente pud ni amo adani pero ni kunik ra ko dato sang ugangan manang amon sang kuanon pa desisyon ning duha kamon amon pa desisyon ning duha kay si Nicole ga kuan pa mun hinusa kay nagbantay-bantay pa man ni si Jag online bantay-bantay og kanang naay mag-applyan ba kung gahuat pa pud na siya kanang na-applyan kay mo apply lagi na siya kay sayang naman ang ijahang professional nga Isod ko bang gundi apply kay wala pa may hiring. mabitaw isod pag apply ko nun sa galuto manas ni kulong sa duguan dia kay ako gahaling pug kuguan kay ang papa niya mahaw naman lumpia wrapper na siya sis lumpia wrapper kuan lumpia nga bigi lumpia kay ganahan na sila dana man sa dus jagluto kay niya mahaw man nagihang papa kay ako tos kusina ko dadto speaker sa gahaling pug ko kay kuan sa jubig luto og naay order lagi sis kanang mag-open na pud og tindahan ba kung say decision na nilang duha kay ganahan man lagi ni sila man negosyo lagi bata pa ni sila nagnahan naman yung negosyo para sa lang naa sila kuan ba kanang sini Cristel focus po na sila sa pag-eskwela di na nato focus sa eskwela kay naning na naning ni just jahang pag Buya niya ta. Rodialan jadi siya kanang salamat ko sa Ginoo nga kuan siya
Mga matagpuan, daw saging chips. Pwede mo go no. Experiment ka ba? Kapudeng kang kung chips nga. Di, uy, basta mangita Kaya, tas nangituan niya na online yun. kay tanan ron online transaction na ba ya? Online. Yan na may motor eh, deliver. Ano ba? Ang namay daghang pwedeng baligya. Pwede mo tayo magluto-luto ra gihapon katong mga bread balls ba kanang pangtimo nga pagkaon ba? Nya ikaw rin magluto kay si Cristel Sabado ra man ang uli. Oh, yun naipod na nga no kanang Kang Cristel. bis galo ni kasi sa eskwelahan nga iya po ibaligya sa iyang mga classmate. Kanang humid na. Oh, magbulag ra. Kay mama na ikuan ron sis kanang mga humid na bitaw nga mga baligya kani awha kay patok naman ni ahon jud kay kuan. Daghan man kadtong order na pero hindi pwede kada adlaw pud ni hang kuan puli-puli. Itong ano, Saging og kani. mag-flight ang bulto nga makamulti saging baron kay mo uso dire. Kanang mag-buy and sell. Uy, nga naman ron. So, di na guys, kanang wanang nakita guys, unsay na guys, kanang basta gilatik ra ni human gi butang ra ning dinungag nga pilit ja. Tanawan ni Ma'am Ging, lami ka ni sa Ma'am Ging kay pino ka ni siya og grano. Di pareha sa ang gipadaan ni mo Ma'am Ging nga kuan. Dagag ka sa grano. Just shout out day ko sa ni Mrs. na gabi si Sis Jackie o si Brad Gary sa ilang gi-offer ni Cristel ug ni Nicole nga idali ko nung panegosyohon si Cristel ug si Nicole. Ja maganda palagi sila unsay pwedeng mopatok sa dadaan ni Cristel yang negosyo dito sa pag-eskwela din niya sa Dumaguete. Ja daghan salamat sa mga nintanaw sa vlog hapon. Shout out ko mamili sa pili sa taghap. Salamat kadyo Ma'am Rodilyn Ramos. Salamat kadyo laban lang jud ta Ma'am Rodilyn sa atihang kinabuhi. Salamat kadyo sa mga komentar gahapon sa vlog. Ma'am Idina Kanyiti daghang kadyo salamat. Ma'am Helene Dusaban salamat kadyo. Ma'am Berna Mendoza salamat kadyo sa always nimong paglantaw nga wa ka nagsawa. Ma'am Lordy Saladin adyo ka kanunay salamat kadyo Ma'am. God bless ug amping diha. Ma'am Anabil Ampulokyo salamat kadyo. Sis Aloha Bisaya Pilipinas. Sis Ansan amping diha sa Hawaii. So shout out ma Jismin Wong salamat kadyo sa imuhang comment. Murag karon pa ko nakabasa sa imuhang Jismin Wong. Comment na pug asa kadapit Ma'am Jismin. Sir Noel Dominguez kadong salamat. Sir Sis Mers and family daghang kadong salamat. Shout out day from Toronto, Canada. Sir Armando Alpuha. So salamat kadyo sa pagbisita sa akong channel. Salamat kadyo. Salamat pud kadyo Ma'am yun sa Ayop. Leonin siya Ayop. Salamat kadyo. Kanang laban lang jud ta sa atong pangadlaw-adlaw. Og ni Ma'am Evelyn ko guys, salamat kadyo. Diya sa tat ko diha ni Ma'am Bisminda, dari Ma'am Bisminda imuhang lamian kadjong biko kay og nadoo pa lamang kuno si Jadari ang Michigan. So si Jara ko ni muhurot sa hang order. Si Jara ko ni muhurot sa hang biko. Salamat kadyo Ma'am og shout out po ko diha ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Og shout out po ko ni Ma'am kuan. Shout out day ko ni Sis Marieta Ramo ug ni Sis Salumi Ramo diha sa Canada. So ito sa i-divide. Hala. Kumara. Pabingi ng mata. Pabingi ba ng mata? Ang pananaw. Sulami ka doon siya guys kay pino agrano sa pilit. Na ito mga ganahan magpaluto.
Ang kita jukuguan labi na ni manggim kay na hiya ulaw jud ko ni manggim guys kay kuan. Kali guys kanang akong pagumangkon mag open og tindahan. Pwede ra pud mi dito mo display og mga dishwashing, mga sa among iluto. Salamat kay ko ni Sis Jackie. Kay diyan lang yung tagaan si Nicole og still og puhunan para mag-start og kay nagmay nga ang inabuhi. Di na sila mangitag. So, ano guys, ito siya nabutang ng toppings. Tapos usa kay lunok, kag dari, mani. So, mani may hagi trappings. Ni-deliver kami dos Crystal mag-deliver dani. Jagahang buwak nga yellow guys. Kanang hanas ang kuan giputlan ba kay kuan na siya kanang laja na jahang kuan ba kani kay murag putlununo na gani puli siya. So, salamat kay kadto sa pagumang kani papaidi dani nag-order. So, pwede ra pud mi dadto sa diyang tindahan mo display guys. So, kung sa amuhang mga ipang display. Salamat kadto ko ni Sis Jackie. Kanang tagaan niya si Nicole ug si Crystal para pang start og kanang business ba nga kung sa ilang ganahan ni pang baligja. So, pwede ra pud mi mag-display dito. Sa ganahan ni Nicole, kuan mag-display dito kanang alamang. Kanang alamang bitaw guys nga kuan kanang mamanehang pang negosyo sa una. Halin ka na dari ka ng alamang labi nagting mangga na pwede po na sa isidaan kuan ka ng og dishwashing. So isa pang i-online tong dishwashing kay nahurot naman kamong dishwashing ay lang gitimpla kay palit mo po si John mga kuan ni Papa Edi gisuon pagpista dito sa Dalagit. So nahurot-hurot na gamay na laman. So order na po siya sa Shopee. So mga 1 week ra po to siya mamu abot. Awa sila guys kaya dako. Sundan mo lang lubi ha. Ara ka dako ka lubi guys na. Mura Guys, mas dako pa siya. ang ulo. Siya ra pa makudkud kay di man makaya ni Crystal kay gamay mag kuan. Yung puda ko ni kaya kada ko kaayo pag Kaya lagi na oy. Walay. Hini-hini ra gud. Kay para na po ni sa mga kuhan guys sanang agi-agi na siya uy para na po ni sa amuhang minatamis na saging siya na po yung makudkud daghan dyan na sa nagunod na kay kuhan man Wala, di ko po ginawa ng lubi. dako bitaw oh tapos dako pumas akong sobra pa sang pado Uy, nga ulo lagi. so magluto taron og minatamis ja naka kuan paghang biko guys minatamis ni ubi ko ang giluto so ato ni isang putlon kay kuan maguloy siya kanang sabaa niya gahi ba bisag hinog na ni siya gahi gihapon ni siya kay sabaa so aghang sabaa nga napalit guys dagko kay sa nga tanan oh dagko kayo kay natoy nangutana og unsaon pagluto dali ra kadto ni sa lutoon so naka-ready nagatuhang kuan guys dia tiga na taog kuan Nja siguro katong nangutana guys wato tigdan sa video nga to ni request siya kuan kanang usahan pagluto so nahiwa naman ato ni siyang pabukawan pero maluto daan ning atihang saging kaya na siya guys kanang pabukawan nimo kanang maluto na ng saging human nimong isalaon nimo sa strainer din maglatik ka mo na nilatikan na nga saging yung saging nga gideng guys kanang ito sa isang ipatulo sa kuan strainer ja kanisa kining hapit naman ni sa malatik kanang hapit na sa malatik guys na ato na isang ilunod ng atong saging hinay na ito guys itik itong now pasok ka
tamis siya. Kaya ba, sabaan. Saba. Wala lagi saba. Ayan na siya, kadali. Ang kasi pilit na ng ilang kuan. Okay. So, inanon na siya oh. Lapit na siya oh. Ano talis na kayo saba. Ang kuan, minatamis nga saging saba. So, agang nahimo is 5 ra. Ito nag-deliver na ni Cristel ag usa sa mong silingan kay ganahan sa nga ni pabalik-balik og order din nga hang minatamis. Deliver na mi guys. Salamat kay kanus sa nag-order. So, si Dante, hatod na. Bye-bye! Ako rin sa nagbikiinit kayo na. Ano ba itong sa diha? Guyog-guyog lang ini si Dante, oy. Kini na kong sakyanan. Ay, cash in, cash out na siya guys. So, na-printer. Abdi, Manda. Abli sa man daw te. Yan, naging yung order nga biko. Uy, hinaaman lagi bata. Gibutangan ako mani ako sa day. Kuan. Gamay nga taas. Hala, isarado na nak. Isarado na kay mus. Oh, Dali lagi. isarado. Ay, di lagi pwede musulod. Bahala ka diya. Bye-bye. Bye-bye. Uy, gusto mo kan ulo di habe. China oh, imuha na niyo. Lamin ni o, kwarta o. Ya, ako na pa yung mga mong cake. Ano ba yung? Makawala ka glami ah. Ginoo ko. Ha? Ako, apin kasi kayo. lang ha. Sa kasiris. Ay, makakita kag apam. Ha? Ngita makakagapam. Wako nangita, tagay ko. Oh, ngay namingita tagapam. Kuan siya. Guys, single na niya guys. So, bisag na ganahan mo tagapam ani. Oh, single na na. Ay, gano. Okay, papa. So, pag umangkon ni Papaidi guys, kasi si Liam. Ate ba kikalaon na te. Bitanang ko. Kalaon na pa dire. Pwede ra may mo display dari og kuan. Bagong alamang. Bagong alamang. Nana mo ko siya mga kuan sa kuan ni si Jaka sa Samo crush na. Lagayan mi na sa imo niya. Luti Aesthetic bayaning ako from TikTok. ay gi-order na sa TikTok. Kani mo ni gamiton ko mag magkuan. Ha? Si Ayo man siya god. Barato magud mo order sa TikTok. Uy, di siya maagas ate. Agas lagi na. Kina lagi na siya agas. Pun apa lagi? Oh, inom. Water. Buwang. para makasok. Waday balon datos gawas. Kita po. Just like
Dali dayo. Ka makakagbiko. Lami kayo sa biko. Kaya mura ba na paborito biko? Yan na. Nara kaya dyan yun. Ano sila mama de? Ato ala. Mga timo kang guna sa timo. Pero dati sakit eh. Ba't na lang po? Sabi ang ito. Uy, asa na bibi? Awa, starring man si. Yan, nag-slice na. Hala, gatago sila. Lami, Judlin, na biko na. Lami ang biko.